Hello, Mike. Test. One, two, three. Maayong buntag, maayong hapon, o maayong gabi ba sa inyong tanan mga kahandus? Kumusta na kamo? Mao kini ang sumpay sa sugilano ni Roberto no nga taga Bulawan, Gindulman, Bohol. Just promise me. So mga kahandus, istityon kay magasugod na ta nining atong tolmanon. Ang handus daan humandagan sa usa ka singgit. Oo, buhaton ko kana. Aron makabawi ko ninyong duha. Unsa kay response ni Sita, ngauyab ni Roberto, sa pagplano nilang duha nga istoryahon ni Gilbert ang iyang best friend nga makipagbalik si Roberto. Mooyon ba ka ang panahon pabor sa lalaki o mawala kadayon ang babae? Nanong niyaman mo? Unsa niyang kipuatin ni Samo? Be blessed. Hatagi ko lang gayon. Maloy ka na ko. Ay, gayon? Ha? Pagkagnaw ninyo ta? Babe, please. Paminawa si Gilbert. Isulti niya ang tanan. Otro kasal. Abi mo, Gilbert. Nahipos ko kayo na mo. Tunga kayo wakan isulti na ako. Sa tinood ka. Untang nasutang ay kala. Unya na ibawan na lang na ako nga. Himong giunay ang ako uyab. Best friend, pasilasan ko sa mga nahitabo. Huwag man lang inyo na. Unsa akong batayon. Nakipapa mo unsa kasakit alang na ko. Unya karon, nakangi mo na ako. Asip talira kalimtan ang tanan. Babe, mau gani nga. Paghilom! Mga traitor! Pamawad ang tinisa mo. Ayaw na mo pamalik pa. Nakasabot pa mo. Layas! Babe. Naaman kayo ba kung i-visita ba no? O lagi ba? O ako'y mahimo kay iyaman sad na. Di naman siya nako. Kay gilod ko no siya. Kasad niya ba yoy? Bahala unta to. Dili na gyud siya nimo. Pero dili na lang unta kanay panabi. Sa imong nabuhat kanya to. Yang ipanabi sa iyang mga barkada ba Maulgi. Mo bitaw nawasan ang akong ganan niya. Tungod kay akong gipanabi. Wa kong mag-expect nga hangtod sa laing taw musulti siya. Kabayan ako. Ang ako raman unta to nga wa ko'y gitag-on niya. O gisulti ko niya sa tinod tungod kay nakonsensya ko kaayo. Bay. Pasag din na siya ba yoy? Dagan pa kayong babae diha. Ayaw pa kawas
Ug daghang salamat ka Handus. Salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa HDKS Production Center. Ang Handus daan humandagan sa usa ka singgit. Ang magtatampo Roberto Airborne Jusay. God bless. Para kanimo bay Roberto no. Salamat usab sa pagpada sa imong sigalanon sa pag-share sa imong mga kaagi sa kinabuhi. Og nagatuwa ako nga adun nagipabae nga gilaan ang Ginoo nga mas bagay o mas angay diha kanimo. Ug mausab kamo mga kahandus, gidapit ko kamo sa pag-ambit sa mga klase-klaseng kaagi sa kinabuhi. Og muhang ninyo ko kaninyo, pwede ba pakishare usab kining atong tolmanon ang drama ni Sandro kay daghan pang wa na sayod bahin ni ini. Salamat. Okay, shout out portion na ta. Shout out kay Christopher Tofi Veronio, Jerome Montijo, ug si Gilbert Ayub, ug mausab si Aqua Cortez, si Joel, ug mausab diha sa MDRRM department si Edgardo Raso, Judith Gran, ug sa ilang head si John Michael Liao og si Aster C. Okay, daghang salamat mga kahandos. God bless.